Maayong buntag kanimo, kumusta ka karong adlaw? Happy Monday mga higala, no? Monday na sad sa atong pagpalingkamot, no? Maayong kabuntag ko natong tanan o kagabion kung asa mamurong dapita dinhi sa kalibutan. Ayaw mo kabalaka. Bisag unsa pa na ang atong problema nga giatubang karon, masulba dira gihapon na. Basta dili tampunon sa atong pagpadayon sa pagpaningkamot, no? Kinahanglan nga kamauta sa unsaon nato pag budget ang atong mga gamay kita, no? Karong panahon na dili na uso ang kanang gara-gara, kalimti ka na sa imong kinabuhi, kay mo kanay mohatag kanimo kalisod, no? Higala, no? Para nako kay ang akong sweldo kung may akong basihan, mo sweldo ko sa usa ka buwan og $5,000, ibanan pa na siya og tax, ibanan pa na sa panggasolina, ibanan pa na sa insurance sa sakyanan. Dili jud na siya kaigo, no? Dili siya kaigo kung imo na siyang pataka kalagasto, kung dili na nimo hunahunaon pag maayo ang imong mga galastos. Basta padayon ka lang sa imong pagpaningkamot. Ayaw kalintig na maglahi ka, magsuklit ka, kay dili masabtan ang panahon nga aduna kitay dakong problema nga moabot sa atong kinabuhi. Labi na kanato diha sa Pilipinas, wala kitay suporta nga basta-basta madali nga mulinya tapata, maghuwat ka pa og pila ka adlaw sa moabot ang imong kang ayuda. So ayaw pagsalig sa ayuda, saligi ang imong kaugalingon sa pagpaningkamot. Happy Monday sa inyong tanan, no? Dinhi lang nakukutob, di na nakutas-on kay basig di na mo ganahan mamati sa akong mga yaw-yaw diri sa social media. Ang akong pag social media dili tungod para sa akong kaugalingon, kundi para sad makatabang ko sa uban. Mo nagiingon nga kung naamo diha sa akong Facebook, naad mo diha, nagkakita ninyo, nagkita mo sa akong video, no? Dili ko kamao mo kanta, dili ko kamao mo pakatawa, dili sad ko chef ko, pero kamao ko magluto. Kay ang pagluto mao kanay usa ka paagi makatigom kita, no? Ma-budget nato ang atong kita. Kay kung magsige lang ta og palit sa gawas, dili nato ma-budget, dili sad tak hebalo kung sagula na siya gi-invest, so dili healthy, no? Muna giingon eat healthy, kay ang atong kinabuhi kung healthy ta, makapadayon kita sa atong pagpaningkamot. So may buntag kaninyong tanan, daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Basta magampo maningkamot, ayaw pagtinagulan, kay kung tapulan ka wala jud abot sa ato mga grasya. Bye bye kaninyo, God bless.